na to. Ingon lang ka nga, ang kining tradisyon na mo nga kuan, kining paggama og rebulto is naabag yun is Biblia. Mao to imuhang kuan, no? Oo. Mao na umutan na. Tradisyon na. Oh. Biblically speaking, bro, not kanang gitawag nato nga kining explicit nagis Biblia. We, seryahe. Oh, kay ngano? Inyo yung ka. Tanawa ha. Si Kristo nag-ingon ni Apostol San Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili diri syuta, idili dito sa langit. Ang itugot syuta, itugot dito sa langit. Karon, ang gibuhat sa mga apostol kay gitugot man gyud sa simbahan ang pagbuhat aning mga butang nga mga balaan, gila namong balaan. So biblically speaking na kung maingon ang simbahan, di ta magbuhat aning larawang Baal. Amo nang bisag asa kang parokya ha, diocese, katedral mo adto, di ka kakitag mga larawan ni Baal, Astaroth, ug uban pa. Sige. Kinsa may nabingon sa imuha nga mga apostoles nagpabuhat og rimulto. Alright. Kinsa nag-ingon ang simbahan, bro? Ni Abro ha? Asa sa kadali ha? Pag ingon sa simbahan, apostol ang ipakita, bro. Apostol? Apostol ang ipakita, bro. Oh, kinsa nga apostol nga nag-ingon nga magbuhat og rimulto? Wala. Kinsa mga apostol? Walay specific ngalan sa apostol, bro. Pero klaro kayo kay deklarar naman ni Kristo nga ang imong idili dire, didili sa yuta, ang imong itugot dito sa langit. So kay gitugot man di ay mo na si San Pablo gawara-wara na sa picture nga placard nga nay picture ni Jesus Christ dying on the cross. Sa Galatia 3:1 sa Biblia nga The Living Bible Paraphrase unya sa Hebrehanon 3 pages kung wa ko masayop ningon si San Pablo sa maodya pong translation, we have an altar, the cross where Christ was crucified. Nagi koy dako king altar diri sa kilid na ko nga na crucified si Kristo sa cross. Sige. Okay. Matod pa sa gingon nimo, wala nagsulti ang mga apostol explicit kay nagsulti ang simbahan. Okay. Asa mabasa sa Biblia nga ang simbahan ni Kristo nagpatukod og rimulto? Wala. Asa mabasa sa Biblia ang simbahan ni Kristo nagpatukod og rebulto? Oh, wala. Oo, explicitly wala. Pero naagid impliedly na diha sa Biblia ang sugo ni Kristo, ang pagdili o pagtugot. Wala lagi tay mahimo. Naminaw magalis Kristo dito sa langit. Samot na diri kita mga membro ra. Unsa day ka? O panalitan karon. Gitugot bagoday na ni Kristo nga manggama pud mo rebulto sulod sa inyo ang headquarter church. Wala kayo kay kakaila atong rebultong kakugos og bata nga nay bulak sa dalunggan nay pako. Ginsa ka to? Tungod na. Sige. Tungod kay walay mabasa o walay mabasa o walay masulat. Tungod na. Nganong gabuhat-buhat man mo ana? Nga wala man ay nagisugo o wala may mabasa gyud. Nganong gabuhat man na? Sige, tumagan. Bro, ang sugo na ni Kristo. Wala nakalatid sa Biblia. Na ni Kristo. Pag deklarar niya San Pedro ang idili sa langit, itugot sa langit, mo to'y klarong sugo, authorize mo to, mo to'y nakapamagisterium sa simbahan. Diba? Mo tong nga simbahan, doon na tayo gitawag, kamo, unless nyo, man mo'y kuhan, wala man mo'y magisterium. So kami nga kuhan, na kami magisterium, tungod, divine authority to teach. Bro, kanang Mateo 15:9 ba? Gidawat ni mo na. Muyon ka na o dili ka muyon na. Unsa man nang giingon des Mateo 15:9? Kawang simba tungod gipadoktrina nila ang doktrina. Oyon ko ana, bro. Oyon ko ana, bro. Ang gitumong ana ni Kristo katong mga tradisyon sa mga Hudyo kay ang istorya ana ni Kristo, bro. Mga Hudyo man, bro. Di man ma-add si Brad Rock Cham diri sa akong kuwan. Mga Hudyo man, bro. Kay ni Oyon man ka na, bro. Nagatuo ka na o wala? Nagtuo ko, bro. Ang akong gituohan ana kana mga tradisyon sa mga Hudyo na, bro. Judaism tradisyon na, dili na apostolic tradition.
Mao tong suko kay Kristo anang tradisyon sa mga Hudyo kay nasubraan ra kaayo. Ay, ano mga Hudyo? Hoy, tanaway mga apostolo. Nangaon, may hinaw. Supak mas sa tungkuan. Diba? Kasabaan na ng Kristo noon. Okay. So, pangutana bro, unsa nga doktrina nga gibuhat sa mga Hudyo ug eskriba nga wala gisugo ni Kristo? Wala gisugo ni Kristo. Wa niya sunda. Kuan bro, kung magisgot ta og kung magisgot ta og kanani ang kuan sa mga apostol bro. Ano sa apostol kini ni ang kini bang gitawag nato kanang tradisyon sa mga Hudyo bro. Ang klaro ana bro mao ni. Una ang ilang tradisyon is kuan kanang number 1 man jud ano kabaw man jud kana baboy di gina sila ana mo mukaon nya bawal na sila ha dili may mong kanon ang girigla nga babae bawal na sila ha o ang tao nga giagasag dugo giisip nga hugaw sulod sa gitakdang mga adlaw walay tugutan nga makahikap nila hugaw gina para sila ha kanang mga sanlahon hugaw sab hangtod nga sila maayo pwede na kung masudlan og bako kang alana bro kinahanglan kining ilabay kay hugaw na wala na gina kung ang tao hugaw bisag wala tuyo kinahanglan siyang maglinis sayang kaugalingon pinagi sa tubig o sa paghalad og mga sakripisyo mo na bro Isa man ang balaod bro. balaod das mga mao na mga pagtuos mga Hudyo Judaism tradition pero pag abot ni Jesus wala na niya sunda ang mga ritual mao bitaw nang nisaway sa mga Hudyo kawang lamang inyong pagsimba kay inyong mga doktrinang di mo himo or nagtao gitudlo din nas Ginoo wa man kanang agasan kag dugo di na jud ka pwede duolon kanang kuan ka wala na jud ka sanlahon ka sa likway abi man gud nimo bro kung panahon ka sa mga Hudyo sa una panahon ni Kristo kung sanlahon ka wala jud kay pulos pananaw nila balibag na kagasa ka dapit ibutang kay para lang makatakod jud ka kay wala may rehabilitation sa una bro or kanang nang quarantinean area nga pag gi-COVID ka i-quarantine ka didto hanod kang maulan wa man mo nang ila jud kang isipon nga hugaw na jud kas ilang pananaw sige. So daw pangutana sa imo kanang imong ipang diskasan karon nga mga sugo ba na guideline. Kinsa may nagsultihan na bro? Ang Ginoo dili. Dili sa mga Hudyo ra na ilaha mao itong si Kristo mudawat ana kay kung Ginoo pa nagsulti ana bro posibilidad ni si Kristo di na niya isalikway pero kay wingon ta what if ra do Ginoo di nagsugo ana pwede ba ni Kristo sabon yes kay Ginoo man siya nasa ang pagbuotanan tay mahimo Okay, klaro bro ba? Klaro. Ningon mga gayna nga apil ng mga baboy kay nga hugaw. Yan ingon ka sa mga Hudyo ro ng mga sugo. Kung ilabot sa Ginoo. Nasiplet ka to o kanang itong imong pagsabot nimo. adi kanagong ingon ta nga ang kunihog baboy giisip nga hugaw sa Old Testament na siya naka-repair. So katong sugoa bro wala dili to sa ingon nga kanang gitawag mo tog mugna lang nga tradisyon ila-ilaha jod. Gawas aning atong giingon ako ba gawas aning ay, ang ako mo gimina ng pagkaog baboy bro o kanang pagkaog baboy pinakamen jud na nila nga doktrina. Pinakamen jud na nila nga tinuuhan. Kaya og Hudyo kaya na lang jud bisan pagsimot bisan mukaon pagka ginanggang saging gipalotaw mantikas baboy di gyud ka pwede da. Pero ang ilang mga additional mga ana kanang girigla ka di ka pwede hilabtan ilabay na ka dito kung bisan lahon ka kanang mga di mangaon nga manghinaw kinahanglan yung hinaw jud ka wala man nagitudlos Ginoo. So katong pagpangaog baboy katong pagdilis ka og baboy wala na tay labot ato kay laharam tos mga Israelita to. Kanang pagtuon hindi manghinaw bro. Makaayo makadaot. Aw, depende. Naay makaayo na siya makadaot. Ako, mukaon ko, di magali ko manghinaw. Wa malay ko na daot. Himsog maglawas. Pindir na nimo. Okay, so tukutan na. Kanang gisgutan nimo ba nga patunggay na abot sa imong gina mga doktrina sa katiguangan o katiguangan. Ingon ka nga wala gisunod ni Kristo. Takpo. Oh, ang gisunod ni Kristo. Katong mga doktrina ba bro? Gitumuhat mo to gisumpak kay giso. Ka wala gisunod ni Kristo. Gisumpak ba to ni Kristo bro? O ba to ni gilabuhat? Katong
katong gingon nimo bagay na nga katong mga pagtulunan sa mga Hudiyo ka katong inga gilugan katong tanan ito yung pag-isgatan mo na Si Kristo, wa man mo kuha na bro, man mo sunod ana. Para niya na sige bro. Pagtana ko sa mo ba? Na kayo basa na nga kana nga mga buhat nga ilahang pagtulunan wala gisulod ni Kristo? Wala bro, masabot na to kay gisaway man ni Kristo ang mga Hudyo. Kay kung gisunod pa ni Kristo kay si Kristo masinundanon kay Ginoo god igod sa pakiro, di ba? Pag ingon palang daan sa mga Hudyo, tanawa imong mga tinunan, wala nanghunaw, nangaon ra. Moingon tas Kristo, pangaon mo pagunaw mo bawal diri. Ana unta wa man ingon mas Kristo. Hindi nga to, di ba? Ningon si Kristo, wa ba di mo nakasabot sa kasulatan? Sa mo sulod sa babas tao, di gina may makapahugaw. So wala gina sa inong Unsa may conclusion ni Mato? Gisunod to, ipak ni Kristo. Supak niya bro. Kay og gisunod pa bro, yan ang giagda yung mga apostol. Hoy, paghinaw mo dito. Sig pangawan ni wa hinaw. Ay nakalimot na kog ingon na sige lang ha. Ignore ako na mga apostol ha. Manghinaw ni sila sunod ha. Karon ra gyud kay dahopdan mo tubig. Basa bro, ang supak niya na bro. Mo na gisaway niya gani. Kana San Mateo City siguro na. Nga niingon sa kawang lamang ang inyong mga pagtuo. Kaya inyong gisunod, kawang lamang inyong pagsimba, kanyang gisunod, mga pagtulon-as kitiguangan. Mao man ang iyahang tuyog, ang ikastorya niya mga apostol ang nakadaot man gud ninyo kay inyong ipahid sa Katoliko na, di man Katoliko gistoryahan ni Kristo ana. Dimingon din mo tanawa tawang rugid din mga Katoliko. Wala di ba na kon. Kung dili na Katoliko bro. Na ba kay mabasa sa Biblia nga si Maria ni Saka sa langit? Alahi naman sa nang istorya ha bro. Pero ani na lang ta bro. Naaba kay mabasa sa Biblia nga si Maria ni Saka sa langit. Alright, so tibago na lang tika bro. Inani man guna bro. Ang doktrina sa simbahang Katoliko nga si Santa Maria na anag langit, biblically speaking, yes. Kaya nga naman, yani ha. Although mo na kung giingon nga ang Biblia di gina kompletong detalye. Wa mo na gidetalye diha sa Biblia nga si Maria ni sakas langit ana dayon sa tong mga adlaw na hitabo hapon ba to udto ba to wala na bro. Okay. Last nga pangutana bro. Ang wala mabasa ang ituuhan o ang mabasa mo ituuhan? Pareho bro, ang wala mabasa tuuhan Japon nimo, ang nabasa tuuhan, pero katong wala mabasa nga atong tuuhan nga may kalabutan sa kaluwasan sa kalag. Tagaan-tagag sampol. Sa inyong simbahan lang. Nituo man mo anang sulat ni Ellen Goldwhite nga wa man jud bisag apostol na lang ni Kristo nga nag-awhag nga panuo mo sulat ni Ellen Goldwhite. Wa man, wa gali Kristo pong nagtudlo na nganong ituo mo kay para ninyo na kalabutan sa inyong kaluwasan na. Makaayos inyong kalag para sa inyong pagtuo na. Di ba? So, kana din naman na Biblia dapat isunugo ng mga libro ha. Kay ingon ko ka Bible alone ra. Wa na ilain. Ay bro, nakoy pangutana. Clarification bro, kay ingon man ka nga bisag wala mabasa tuuhan. Ano ba kay mabasa, ano ba kay mahatag nga verse sa Biblia? Na bisag wala mabasa tuuhan. Naa bro. Kanang kuan, kanang 2 Tesalonica 2:15. Wali og suwat Nehemias 8:8. Kanang giingon dia bro sa 2 Tesalonica 2:15, wali og sulat. So wali to uta kanang nasuwat. Aw kanang nasuwat to uta. Manang mga scripture nga tong gipangtuohan. Kanang wali to usad ta. Wa na masuwat pero gituohan na to. Mga additional ba nga mga panghitabo bro? Mga additional nga mga panghitabo nga wala na na-record sa Biblia. For example, unsa man kayo mga additional nga panghitabo bro nga wala na-record sa Biblia? Kamatayon ni San Pablo. Asa bro? Akong klarohon na unsa kayo mga doktrina nga wala masuwat sa Biblia nga additional na lang angay natong tuuhan. Kamatayon ni San Pablo. Wala na ma-record sa Biblia giputlan San Pablo gulo. Pero nganong nituo man ta ana kay naay testimonya ang mga kasaysayan, di ba? Ada. Bro, usman ako bro. Na ba kay mahatag nga atong mabasa? Mahatag nga atong mabasa. Naalagi. Mabasa pero atong tuuhan. Naalagi, mabasag bro.
ingon mas Kristo basahon og sabton. Sa Lucas 10:26. Bro, dili na mahuhong pangutana. Pero kung birbate mang imong gipangita, wala. Kanang statement yun ba? Wagi kay mabasa sa Biblia, sola eskriptura. Wala man tayo mabasa na. Para man lagi. Oh, nabay mabasa sa Biblia, sola eskriptura. Na ay mabasa pero dili siya explicit, implicit. Moro gyapon na, moro na istorya gyapon. Moro na istorya gyapon. Klaro kayo siya. Oh, at least klaro jud kay siya nga. Bro, hindi maklaro. at least klaro jud siya nga naiwali na sa SWAT. Oh, di ba? Pero mangutana ko bro ba, katong akong pangutana ganina kinsa man tong kuan kini ni ang gitawag na tog propetang gawali nga naay Biblia. Lalis yung balasaw lagi oh. Oh, lagi unsa nga kuan na bro, unsa man kinsa nga propeta? Naman ka diha kinsa to? Dili lagi propeta ang gisgutan rin nga na Biblia. Gamit nila sa unang panahon. Asa na to mabasa bro. Sige, asa na to mabasa kay namasad ko ang Biblia ha. Oo. 1:4 tanawa dia. 1:4, 1:4. Ningon ba nga nanay Biblia? 1:4:9? Na mabasa diri. Oo. Mabasa diri. Umasaw na. Wala man. Na ako basaw na. Bingon ang babaye, taga Samaria ako. Usa ako ka babaye, ikaw Hudyo. Nganong nangayo ka man ako tubig nga mainom. Nga mga Hudyo ug Samarianon wala magkasinabtanay. Wa man asa man ani Biblia. Ay basahon ako. 1:4 man ka. Dili 4:9. Unsa man? 1:4. 14? 4. Ikaw na. Ana, lisod ning dili ta guided sa Holy Spirit dai no kay taka-taka ra pamujot-pujot. De bro, sa Old Testament man gud bro, naman tas New Testament na ani. Ano? 1:4. 4. Ang mga samahanon, ano na ikaw galingong Biblia. Asa 1:4 bro, 1:4. 18 basahan ako ha. Alawa, putnot, alawa. Kasi putnot. Di ba, wa man ko mangutanag putnot. Naunsa ka? Di man putnot akong gipangita. Ani akong gipangita ba? Kinsay propeta nga nagwali anang firm Bible alone ra. Ingon bitaw kag daghan. Oh, sige, kisang daghan na bro, propeta. Kanang propeta jud specific nga imo ang bro, akong gitubag bro, akong gitubag. Nining inyong Bible na hisulat nga Biblia. Ay wala ko mangutana bro, kaning wala man ko mangutanag putnot og ang Samarianhon ba nabay ka og galingong Biblia wa. Ang akong pangutana kinsay propeta kay ingon man ka nga sula skriptura god biblically. So sa to pa panahon sa gawali to mga propeta nagamit og Biblia. O kinsa may propeta ang gawalig Biblia? Sige daw. So pako ni mo ni bro, sumala sa gingon sa Biblia. Dili bro, wala. Anay Biblia. Wala dili bro, dili inani ba? Wala ko mangutanag putnot. Og dipod na ko ni issue dinhi. Di sad na ko issue dinhi kung ang mga Samarianhon ba naba sila Biblia kay og mao na imong kwan ay di wow. Mao manggalin ang Samarianhon ni Biblia di wow. Pero ani man gud bro, kinsay propeta ang gawali aning term sola eskriptura ing kag daghan tagay kog isa sa daghan lagi kinsa man nagdiskutan aning Biblia kini yung sinulat ba sumala kasi yung sinulat lagi nga word sa Biblia na wa ko mangutanag na bay Biblia wala po ko mangutanag putnot kinsay propeta ang gawali anang imong sola eskriptura. Ako may klaro bro, ako klaro bro ba, inyo man isulat. Ako pangutana sa imo. Putlot ni siya tinuod, putlot ni siya. Ako pangutana sa imo. Dawaton nimo ni o dili nimo dawaton? Dawaton ko na kay putnot man, pero ang putnot ang gasulatan di man propeta, mga Bible scholar man. Nya propeta man akong gipangita, bagid sa may propeta be. Lahat mabasa sa Biblia ko, ang kasulatan, kalang gitawag o kuan, Biblia man na siya, kalang gitawag o bro, sold out na ko anang giingon nimo nga, okay ko anang giingon nimo nga ang mga Samarianon dunay kaugalingong Biblia nara o, nara imong gibasa diri o.
Ang mga Samarianhon dunay kaugalingong Biblia nga may kalainan sa ila sa mga Hudyo. Og sa lungsod mismo, pipila ka mga kilometro gikan sa Atabay sa Sikar, mao ang ilang templo nga ikatande sa templo sa Jerusalem. So, soldaot ko ana kay putnot na manis Biblia, di nato niya ngayon isalikway. Ang pangutana manggod bro, wala manggod ko mangutanag naabay ka o galing Biblia ang mga Samarianhon kay murag pasok gining tubagan ni. Ako ba kinsay propeta ang gawali anang imong sulay skriptura? Bisan si Kristo bro, propita man na siya bro. Gawali man na siya Si, bro. sa Old Testament ba, dili, wa ko mangutanag kanas Kristo propeta ba? Katubang mga Old Testament sa unang giilang propeta ba? Si Ezekiel, si Isaias, si Jeremias, si... Bisan si, bro, si Isaias bro, na may punibasa si Isaias bro. Sige, asa man mabasa ni si Isaias nga nagwali siya nga Bible right tuuhan. Itlog yun Isaias 48. Itlog yun siya modular. Isaias 48 atong tanahon. Di man maoy mo mga tuba ganina bro. Ang utana kong propeta, dagan kaning Hudyo nga Samariano o kaning Samariano na sila Biblia. Adi wow. Dili man mo na makakuan bro. Ang word nga propeta bro, dili man mo na siya katawag ani. Dili man mo may specific na as long as gibuhat na sila. Example, ang atong topic dahil sa Skriptura, Bible. Alone. Oh. Kani bro, di ba nangutana ko nimo ganina bro? Nangutana ko nimo ganina nga. Di ba nangutana ko nimo ganina nga? Bible alone na bay ka ba ningong kagwa? Kay alone ra. Nya karon na sa history. O wala makalaminaw sa kong kuan goal. Stand ako. Ningon ko gay na when we talk about faith, Bible alone. Faith pa. Faith and doctrine. Oh. Okay bro. Dire bro, ani mangutana ko bro. Kinsay apostol nagtudlo bro nga ang kinahanglan nga ang doktrinag pagtuo kinahanglan naa ra jud sa Biblia. Ibasa na sa kuan bro. Ibasa na gina. Sa Be. Pedro 1:20 ibasa na ko to gina. 2 Pedro 1:20. Ningon si Pedro nga walay nakabuhat og kinaugalingon nga pagkasulat mo. man. Mo man na siya. Dili man na siya kuan. Walay kinaugalingon nga pagkahubog. Nara hula minyo. So kuan gina siya. Wala bro kanang kaugalingong pagsabot man na bro. Gani, wala ikaw galingon nga pagsabot. So ikaw Bible ano, ikaw may naiguan ang giingon ni San Pablo kay kaugalingon naman imong pagsabot ng Bible alon. Ang ipasabot niya bro, ang lang espiritu ang nagsaysay sa Biblia. So Bible alone yun. Pataka ra jud, pataka. Bible alone yun siya, kaya yung nagingon sa Biblia. Pataka ra jud ka. Ang nag-translate ani, wala ikaw galingon nga pagkahimog na ni, kundi pinagi sa walang espiritu. So Bible alone, espiritu na nasulti na. Pataka ra jud. Siya ang nagpamatuod na. Wala, dili ka kagits ba? Onya karon bro. Kay naaman sa inyong pagtuo. Faith ha. Akong basahon ning inyo ang 28 fundamental belief ninyo. Aha. Kay kinahanglan ang doktrina na agyod lati Diyos Biblia, kigwas Biblia, basura. Di ba mo nay principios Bible alone, pagwas Biblia basura? Sige ah. Dili lagi na mo ang bro, dili na mo pagtulunan bro. Ingon ka nga ang faith o doctrine kinahanglan na as Biblia. Faith o doctrine ha? Kinahanglan. Alright. Sige. Kaning inyong faith, tanawa ha? So kung kailangan kang referensya, wala man ay problema. Lagi. So ang unod aning sola eskriptura nga faith o ang doctrine nang lana Diyos Biblia. Kayo wala si Biblia basura. Alright, sige ha. Diya. Usa sa mga tawag aning ni ang inyong doctrine. Ingon diri sa the gift of prophecy. One of the gift of the Holy Spirit is prophecy. This gift is an identifying mark of the remnant church.
and was manifested in the ministry of Ellen G. White as the Lord's messenger, dayon, her writing, iyang mga suwat, are continuing an authoritative source of truth which provide for the church comfort, guidance, instruction, and correction. Pangutanan ako bro, asa man is Biblia mabasa nga ang suwat ni Ellen G. White authoritative source of truth? Okay. Nay mabasa bro, implicit bro. Sige, tagay ko. 4. Episo 4. May nakakuha na bro, nakatuman, dili man kamo. No. Episo 4. Siya bro. Episo 4. Piso 4:11. Basa na. Og ang iyang mga gasa, maog ang uban nahimong mga apostoles, ang uban nahimong propeta. So kailangan gyud ang iglesia ni propeta. Kamo kay wala man mo propeta, wagin mo kakuan gyud. Wa mo ka. Bro, dili man isgot dire bro, dili man paminsa, di man isyo dire ang propeta. Wala ko mag-isyo dire, og propeta. Ang akong isyo, asa man jud ni mabasa sa Biblia nga ang kanang suwat ni Ellen G. White authoritative source of truth. Na bro, ako basahon bro ha. Basahon ako ni. Paminaw kay para laki makay mauan ba. Ako basahon na giyon diri oh. Ato. Ara. Dayon labang sa tuigan sa kawanangan ang propeta mo padayag sa bag-ong katilingban nga mahimugso aron pagsangyaw sa maayong balita kanila. Mao kini ang unang higayon nga kining mga pulonga migawas sa Biblia. Migawas sa Biblia. Ang pagdasig mao ang lain nga pulong. O lain daw nga pulong, lahi siya nga pulong. Bro, nakay Biblia dia nga maayong balita Biblia, bro. Wala. Dali ati mo sa ribas eh. Usa man ay mong gibasa, bro. Katilingban ko ni, katilingban man ni. Katilingbang Biblia, verse, unsa nga verse? Siya. Isaiah 40. Isaiah 40 sa may gingon. Sa ubos, footnote. Naliyo, ang pagdasig mao ang lain nga pulong. So, lain nga pulong daw, kay propeta man lagi magdala. Sa Biblia, wala ni nagpasabot nga ang Ginoo nagdala nato sa pagsunod-sunod sa sunod na lang niya. So, klaro kayo nga ang mga propeta bro gikinahanglan sa iglesia. So wala ko mangutana gikinahanglan ba? Bro, wala dili man isyu diri gikinahanglan ba ng propeta gwa katuro man yang suwat. So ani bro nakoy pangutana bro. Kay ang matod nimo gikinahanglan faith of doctrine. Naaman sa Biblia bro gisuwat ni San Pablo. Sana ko ha. Una sa Filipos 1:18. Mayong balita akong gigamit ha. Apan kini walay bili kanako. Gikalipay ko kini basta lang isang yaw si Kristo sa bisan unsang paagi hiwi man o matarong nga tuyo. Isang yaw kunos Kristo bisan unsang paagi hiwi o matarong ang tuyo. Ang akong pangutana bro, pwede ra dita magsangyaw og hiwi bro? Ingon mas si Pablo nga bisan unsang paagi hiwi o matarong ang tuyo. Inyo na bro. Sa inyong doktrina. Yan San Pablo, ana siya. Apan kini walay bili kanako. Gikalipay ko kini basta isang yaw si Kristo sa bisan unsang paagi. Hiwi o mataro nga tuyo. Sa ato pa bro, pwede ra din nato isang yaw si Kristo sa hiwi nga pamaagi. Jando na to. Si Jando. Si San Pablo nag-ingon ingon San Pablo nga isang yaw si Kristo bisan unsang paagi hiwi o mataro nga tuyo. Pwede ra din nato isang yaw kay ingon man San Pablo dire. Okay na to bro. Okay.
Yung nang siya pagkabutan ni. Okay pa niya po. Na, bro, pwede na isang Diyos Kristo hiwi ang pamagi. Kaya nga si San Pablo dito nga. Si isang Diyos si Kristo bisan unsang paagi hiwi o matarong. Okay na bro. Sa imo ha, okay na sa inyo ha, kay o manipulos sa inyo. Di, si San Pablo may nagingon. Si San Pablo may nagingon siya. Ingon San Pablo nga, gikalipay ko kini basta isang yaw ko si Kristo sa bisan unsang paagi hiwi o matarong nga tuyo. Pwede ra dia, ingon mo San Pablo. Buata, inyo man ang doktrina. Kasi Wala man yan. sa to pa kay Biblia man akong gibasa so amo ning doktrinang nas Biblia nakasuot. Oh, kanang hiwi, inyo man. Si Pablo may namulong ani bro, ingon auhag ni Pablo ingon siya oh, apan kini walay bili kanako. Gikalipay ko kini basta isang yaw si Kristo ha. Basta isang yaw si Kristo bisan unsang paagi hiwi o matarong nga tuyo. So pwede ra hiwi, pwede sag matarong okay ani mo ni. Mo gani isang yo gani nimo basta hiwi, inyo ha wala nga doktrina. Nalibog na siya. Di ko maglimog basta hiwi gani inyo wala doktrina. Ingon si San Pablo ha. Basta isang yaw si Kristo bisan unsang paagi hiwi man o matarong. So pwede ra hiwi, pwede ra sag dili. Okay ran mo. Ingon mo San Pablo. Sa inyo lagi okay na sa inyo. Si San Pablo may namulong ani. Abay karon bro, umingon si San Pablo nimo. Ingon sa gikalipay ko kini basta isang yaw si Kristo sa bisan unsang paagi hiwi o matarong ang tuyo. Ang ako pangutana mo, okay ra nimo? Ingon ka San Pablo, okay ra ba nimo? Isang yaw si Kristo hiwi nga pamagi kay ingon man siya nga bisan unsang paagi hiwi o matarong. Inyo lagi ang doktrina bro. Say. Unsa man Doktrina naman god, hiwi mo gina yung doktrina, wala mo gina na matarong yung doktrina. wala man si ingon si San Pablo Drig hiwi ang doktrina sa Katoliko. Ingon niya bisan unsang paagi isang yaw si Kristo mahiwi man o matarong. Matuyo, okay ra nimo? Isang yaw tag hiwi. Bro, nakabasa makalang kuan. Ano, ari ba? Okay naman nimo isang yaw tos Kristo sa hiwi nga pamagi. Kay ingon mas Kristo nga, ingon mas San Pablo isang yaw si Kristo bisan unsang paagi hiwi man o matarong. Okay ra nimo? Sa inyo ha, yan, okay na sa inyo. Sa inyo ha, okay ra sa inyo ha. Wa man ko mangutanag sa inyo ha. Asa mo sa inyo ha ba? Okay ra ba? Dili lagi na okay sa mga sa inyo na. Gisunod ba nimo ni giingon ni Pablo nga isang yaw si Kristo bisan unsang paagi hiwi o matarong nga tuyo. Inyo nga ganina. Sa inyo ha. Gisunod ba nimo ni giingon ni Pablo diri nga isang yaw si Kristo sa hiwi o matarong nga tuyo? Dili lagi na mo lagi inyo. Wa ko mga tanag amoa ba ni? Ukihan ba nimo ni karong giingon ni San Pablo nga isang yaw si Kristo bisan unsang paagi hiwi man o matarong tuyo. Okay ka ni? Kini bro, mo taro. Bro. Okay ba ka ni giingon ni San Pablo? Dili lagi na mo lagi inyo ha lagi na. Wala mo ko mga tanag amoa ba ni? Dingon ka nga, ang Bible alone ka ha, naagis Biblia, ang faith of doctrine. Kinanglan, naadyo, biblikali. Naaman, giwali man ning Pablo. Isang yaw si Kristo sa bisan unsang paagi, hiwi o mataro nga tuyo. Ang akong pangutana, uyunan mo ni. Inyo, kailangan doktrina no. Sa inyo. Kini bro. Kini ang basahan niya. Ang basahan bro. Dili sa Marcos 56. Bro, Kung silang maingon kanila. ay di ba ani ba bro isa sa na imong Marcos 56 murag paiwas nam nang imong dating kani ba kani dirita magsugod ba ukihan ra ba nimo ning gingon ni San Pablo nga isang yaw natos Kristo bisag unsang paagi hiwi o matarong Bro, okay na bro kay maniudto na bro. maniudto unsa maniudto gabiron nya maniudto binuang na imong maniudto Di ale go. Tawanan ka ayo. Wala na kag daw ka CD ba, bike malik.
si Daot ka TV balik-balik. Ing nalag naipit ka sa kong pangutana mo nakuratan ng jugas bersikulo murag karon pa ka nakadungog kami. Wala nang maipit bro, kaya nga naman, klaro mo kaya bro, nga ang iyong pagtulong ng lilig na maayo. Kasi di maayo bro, wala man mingon si San Pablo nga pagtulunas katoliko maayo. Ang ingon lang ni San Pablo nga isang yaw nato si Kristo bisan unsang paagi, hiwi o mataro nga tuyo. Mo okay ra ba kanimo kung magsangyaw tag hiwi nga pamaagi? Wala lagi labot mo, binawa. Wala lagi mo ilabot, lagi kaya wala lagi mo kalamutan niya sa Biblia. Oh, sakto lang dili mo sula iskiktura nga naman. Kaya wala gid mo kalamutan niya sa Biblia. Wala Kasi wala kalabutan sa Biblia. Wala gid mo kalamutan. Ang klarong wali ni San Pablo, ingon siya, basta isang yaw si Kristo, bisan unsang paagi. Ipanong niya. Naluya kayo. Naratol ang Bible alon. Ingon man ka nga ang faith o ang doctrine kinahanglan subay sa Biblia. Doctrine man kay na man sa Biblia tudlo jud San Pablo ginagingon apan kini walay bili kanako. Gikalipay ko. Wala ingon nga naguol si San Pablo. Gikalipay ko kini basta lang isang yaw si Kristo sa bisan unsang paagi hiwi o mataro nga tuyo. Pwede ra ba magsangyaw tag hiwi nga pamagi ni Kristo kay ingon sa Pablo balag hiwi. Matarong basa usang pagi. Manisa ko siya. Maniud to sa ako. Napapaniud to ba na ron? Ay. Sana all advance. Uy, sana all. Si Batkeeper. Dili ni sa Batkeeper. Si Batkeeper. Alright. Katawanan kaayo.